What's up mga guys? Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. So maayong hapon nato tanan diha. For today's video, padulong mi karon sa isa na pod ka bag-ong private resort or private inland resort diri sa Tagum. Naapod tayo past video nung about private resort diri sa Tagum. So kani siya nga resort murag baguhay pa gyud ni siya mga guys. So dito among event karon. So as you can see mga guys, daghan kay tagdala no. Dili man siya ingon nga daghan jud pero daghan kay kawil-kawil ang motor mo ana giingon mga guys nga paning kamot dala paning tiil. Sana all. So i-share na ko sa inyo mga guys kung asa dapit ang bagong inland resort na po diri sa Tagum no. Kay naapot tay last video nga gi-share po na ko sa inyo ha kung nakita ninyo motong Princess Joyce Inland Resort sa Apocon. So karon diri ni siya banda sa may Santol. Iyang pangalan kay Jocelyn Private Resort. So gikan sa Big 8 mga guys, diri taagi sa flyover. And after sa flyover, dito taagi sa Kurbada, padulong og padulong og Suay Baguio Riña Elementary School. So pasensya na kayo sa inyo mga guys no, kay murag mga pila punta kadlaw bago naka post og new video. Kay medyo na busy ang ato ang live, then natakdan punta sa ginatawag nila nga sore eyes tungod sa kainit sa panahon. So again, we're back for another videos. So na nagkita siya bike lane mga guys no. Hindi lang kayo sa downtown. Kita sa Baguio Riña Elementary School no. So diri ta pa ang ipadungog la Pilipina. Then unahan na ni gamay mga guys na ani siya pa left side. So diri ata syempre sa left side. Nag-signal ta mga guys hindi lang maklaro kay naay hula hoop. Dito na mo niya sa bubble show. So diri ta left side. Eh lunahan na ni kamay mga guys. Diri na atong venue no. So wala pa kabot dito sa crossing na ano siya diri. Dahan gamay. So, dirian na mga guys. Bago mag-gasmin. Pagkala diri sa tubangan na Jocelyn. Wow naman! Wow! Saan naman ang buhok nuyat?
A few moments later. And good evening mga guys. So, manamong event dito sa Jocelyn's Private Resort. So, again, sa mga wala katuod sa Jocelyn Private Inland Resort, pwede ninyo siya i-Google Map, no? So, itunlo sa Google Map kung asa dapit na himutang ang Jocelyn's Inland Resort. So sa mga dili maka-access sa Google Map, so pinaka-landmark lang niya no is ang Suway Baguio Rinya. So again, ang pinaka-landmark lang niya no kaya ang Suway Baguio Rinya. Then after sa Suway Baguio Rinya, nana siya crossing. So pinakauna nga crossing ang right side, padulong na siya og Esmeralda La Filipina. So direta sa may left side muagi. So pagsulod niyo sa left side sa crossing, unahan lang gamay, mahimutang na diha ang Jocelyn's Private Resort. So kanto lang mga guys. And that's all for today's video. See you again. Bye bye.